Lakaw siya. Napay isang sako na rin. Mo'y bag dinukdok po din mo diha. Daan na rin ko. Anak ko ha kay ako'y brahay yung basura. Kaya ko sila natin. Naghalin ba tao? Hugaw lang. Pila po'y halit na nausa ka plastic. Takop lang gana. Ala, takob na dito sa katong, ay hanig mo na atong sa tanom. Inigbubo nga di maabot sa kuan ba? Kuwang plastic aning kuan, rata. Kuwan pa na. Kaya may pumasura kay wa mong amo. Larga. Yan daw na pobre. Anong hakot? May go puta na. Dili oy. Tag 5. Tag 5. Unsa man mo nakuha diya? La. Yawa gud. Daghana gud anong balde. Plastic mo na Balde. Mao man ang imuha kato na buslot. Oo puti ite. Kana itaktak ang yuta. Bitaw no buang nga ato sa. Daghanas imong kuha god. Sagka. Koy mga nilabay ng kinaskas ni mo dito tinom. So man mo may apil ang bagol. Ha? Di pamunit bagol. Ay apil ng baboy. Sa man ta ni agi. Abam. Hinimo na ko pag pandemic oh. Pilay ko ano mo ana. Mayra, unsa mo usa? Dai Dios ana. 1 million. Sama nangihi dire. Mo na ako natamakan diha. Imo lagi bili nimo balde. Daghana oh. Ka, nagpangayabo. Oh, nya mali. Ha? Ano akong kawayan sir? Kani. Diba kuan man eh? Ayaw na oy madakpan ta ana. Di ra ba na pwede baligyan ni inana oy. Garing kawayan kay dako na. Tubo yung kawayan sila. Sa pwede labay na diha. Okay. Diha. Di ko nang ipagtamna lagi na kusura. Kalibag ra diha. Tamlan pud nimo og kuan.
Dari ba galon? Kumukuha. Napay balde oh. Pila nagkuha. Kaya para ba dito? Apil na baligyan mo? Kana gud ini mo basura gud. Pilay halin nimo ana. Kuha na nga may bawaan. Hali nag 20. Inani kataas ng imong ikuan di na bawon. Hindi na galon na siya nila. Kita madakpan ana imong kalaki. Sulod sa ako. Ayun, ganito na. Sabot tayo. Mo man nagatong gidayungang buanga ka nga perting bugata? Moili man na. Moili. Ang sundang. Kana may na ibunal og tao. Litson? Kasang sabong. Ay, Parehas ayalaw sa IT sila nga building. Ano ba ka? Kana bang ayan design? naman. Ang puti ba? Kauban mo na dito. Kalex? Kilex? Ano kaya po siya sa? Kauban na siya dito. So, Nalubong ang kondong kuya mabilin sa una eh. Ay, nakatag-asa rin na naman. Lagi. Sa una mo to'y tagas. Pero magkapagrihan ko siya. Iskoy. Ari fire station diri na. police station yun. Ano yung police station ka? Ano yun? Police station po. Nana diri ang mabulo? Oh, hindi mo magulo. Oh, dito mo sa una gud padang isip. Oh, ito lang. Dito. Dili eh. Usar na. Kana o gato usar.